So dinhi ata sa ikatulo nga pangutana ang giingon dire sa unsa makamando kining Dios nung pagsubo sa pagbuhat sa tao. Palibot din haabrat sa Salmo kapitulo 38 bersikulo 18. Nga nag-ingon, Kapitulo 38, versikulo 18. Gisugid ko ang akong kalapasan ug nahasol ako tungod sa akong mga sala. Okay, so ingon ni Salmista David mga igsoon ana siya na pagsugid sa iyang mga sala. Iya yung gisugid ang iyang mga sala sa Ginoo. Kabalo si Salmista David mga igsoon nga kanang ang Ginoo mo pasaylo gyud sa atong sala. Yes. Sa diha nga moduol lang ta atong isugid. Muna nga niingon siya kanang Salmista David nga kanang kani biyang makasala bitaw ta, labi na makasala ta sa atong sikataw. Mahasol ta maguna-una. Maulaw. Oh, maulaw ta. Oh, for example, gipatay na ko ang silingan. Mahasol ko kay akong una-una magtago-tago na ko kay kasuhan man. O dakpuno naman ka. Hasol na kayo imuhang kanang kinabuhi. Unya usa pa pod ug dumtan ka atong imuhang mga kaliwat atong imong gipatay. Magtago-tago na ka kay basig patyon pug ka. Perti nang kasula mo na ningiyon siya sa Salmista David nga sa dihang nakasala siya sa Ginoo, nahasol siya, no? Tungod sa iyang kasol, mao na nga ning duol sa Ginoo nangayo sa pasaylo tungod kay nakabalo man siya nga ang Ginoo andam gyud nga upasaylo sa ato ang mga sala. Muna nakanindot sa Ginoo. Tungod kay atong Ginoo buutan kaayo kay upasaylo gyud sa atong mga sala bisan pag unsa na kadako na atong mga sala nga gikambat sa atong pagkabata, wala ta kabalo nga nagsugo na ang Ginoo sa paghinulsol. Pero karon nga nakabalo ta, andam gyud ta sa pagduol sa Ginoo pagsugod sa ato ang mga sala. Sa ato pa bro, wala day perpekto, no? No, wala gyud perpekto. Wala gyud perpekto nato diri sa kalibutan. Akong basahon diri sa Roma kapitulo 3 bersikulo 23. Nag-ingon dire, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. No, na kita na yung tanan is dili ta perfect, no? Kay makasala gyud ang tanan. Pero lalain lang ang atong sala. But kung isugid to sa Ginoo, lain na siyang pagsugid o paghinulsol. Kaya ang Amen. pagsugid mo kay igsuonan is ang kahibaw na to, no? Like sa atong mga anak, moingon nga, ay pa, nakasala ko. Sorry, kay sa garan ba karon is direct sorry na. Dili maghinulsol una. Ang paghinulsol is sa pula kahimo tagsala nakasumbang to sa katao. Moingon kita, ay Brad, anang gimahayan ako akong gibuhat nimo nga nakasumbag ko diha nimo niya akong gipangay diha nimo nga ihatag nimo ang imong pasaylo diri nako kay tungod nakasala ko niya diha mo na yung importante sa paghinulsol og pangayad pasaylo. Wala padayon na brad. Muna nakanindot gyud kaayo kay ang Ginoo nagsugo sa ato ang mga tagpasaylo sa iya ha. Maghinulsol ta sa atong mga sala. Tungod kay kung ang Ginoo dili pa siya gugma ug makasala ang tawo, pwede ra kayo nga kuhaon dahil sa Ginoong kinabuhi kay ang kani atong kinabuhi gikan man sa Ginoo. Pero kay ang Ginoong gugma man siya nihatag man siya chance sa ato nga moduol ta sa iya ha ug mga tagpasaylo, muna siya nga gisugo niya ang tanang tawo walay pili. Tanang tao gyud ang gisugo niya pagpangayo og pasaylo tungod kay giingon naman sa Biblia nga walay taong perpekto, tanang tao nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Muna gani nga gipadala sa Dios Amahan si Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan aron sa pagbalik, no? May balik Ang nagbalik sa ato sa Ginoo ang si Ginoong Hesus ang nagbalik sa ato no? Kay sa una man gud nahilayo ta tungod sa sala, nahilayo gyud ta sa himaya sa Dios. Pero ang nag-uli sa ato ang namo gud tay kanang ginatawag nato karon kanang abogado sa langit nga mooy mga tubang sa atong mga sala dito. Musulti sa amahan ba? No, mabasa man nato na sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1 nga nagsultihan ta si Ginoo nagsulti din na si Apostol Juan ba na gisultihan ko na kamo nga dili na magpakasala apan kung may makasala may manglalaban kita nga si Jesucristo. Siya ang mga tubang sa amahan kung mangayo tagpasaylo, no? Pero kung dili ta mangayo pasaylo unsa man paglaban sa atong Ginoo? Kung dili ta mangayo pasaylo muna nga gisugo ta sa Ginoo nga kitang tanan maghinusol og kanang mangayo gyud tag pasaylo sa Ginoo. Muna siya ang gisugo sa Ginoo.